Hi guys, mo tong adlaw nitong tanan. Di ana pud kudares ila plorami. Sige ra man ko ni tabok-tabok. Pero okay ra. Okay ra man pud nilas na nagtatay og tabok-tabok ko. Ug kayo gatulay ko sa bahay laadon ko usahay. Hala, dili arag panahon Aw galang basak. Ano yung mga bunga na nanggawas. Wa man nakadengan ag ilang pamasak dari. Kaya na, didto unahan tuway nagkuan. Sana nagpa-turtle pas basak. Diyan na pagalip kayo na trabaho unsa kare bagong gi tanom. Ang sanganing ilang wasak dani. Maadyo unta dani makadengan tanan kay arong ang maja patas pa sila pangaon tanawa panghadla na rin ilang kabasakan dari. Pangbetay-betada na mga sanina. Yeah. Yeah. Pangbetay-betada ng sanina. O, naghahan lagi maja lagi. So! Na, grabe nagharang maja Uy, lalimang pas maja naghana. Luod sa pagtiguang So! Yung mga batasan mo! O, naghana yung maja. Mawala gana og di bantasan. Mahurot jud ag bunga sa humay kay kani mga madja mga bastos mga batasan na delikado be tabang ko gabog be kaluoy sinasisang luwang grabe mga madja way mga batasan daghari madja ughog panis sa kay ngana sa kapanid arluod sa humay na daghana gali dali pinaakan na daghana man lain ni pahak jarang mga madja ngil aron mo ni mga dire matabang og bita-bita na nag mga hadok-hadok ganang may murag mga kurang tao nga sanina ang nga rin singgitan og na ako dani tabang kog singgit kay magaganda kong madja magtapok kasinggitan ng ato ba nang palit sang lisan nga ng mga madjaha may mga batasan wa man dili batasan ng madja din kay magsalig ra di ilang tinanom yan dagdari pod madjo ring dari ang tabok kara bud lang humay dari na tabok ka wa pa si kuan wa pay bunga sunod na si mana mamunga na pod na mo na pa kat-katas mga mata so sa oras sa bata pa may kaingani man ni magbantay mis basak kansa taman hapon di aramis basak magbarog puli-puli mis tudo na luod sumay na daghan na di pinaakan ingani ipang butang og nay daghang mga mata aguban gali pabutuhan so ah extra kali pangabog gagor ba dining mata der nga bulok gago nga daghang man kini bikiban butasan zed kay sapa dia sabay sapa dako ra ba ka mo jana na tabok ra ba jud Dahil nga ni po pay unod ja kibkibo nas maza wa na mahimong unod. Ang saya nga kaadyo maharabag humay ron. Lami ra ba diri inganing humay nga bagong inani kay tamis kaysa pinalit na kuan way lami kay dali iban diya sa ulan ng chemicals. Way mga batasag maza saliat pagadirit pagibgib sa humay. Karong panahon na daghan may mga bugas nga piki. Dako kay ka istorya nakapalit ko sa bugas nga sa gulan og plastic kato ko ng bugas nga sinawon jasmine sa pagdungag kuno nila
kuan di ay sinagulag plastika ng styrofoam. Nga daot mo sila nang giigit kuno sila sa kasimana nang giniwang. O na karon nagmahay na kuno sila, wala kuno sila nagpalit og bugas. Karon wala kuno sila nagpalit og bugas sa merkado kay mahadak mo peki na pud. Mga mata, mga gahig, mga sirek. Gahig bene-bene. Gahig bene-bene nang mata kay kuan nga na bengo. Kasi di makadengo gani gabog. Naman gud sila dira magkuan, pasilpat ra pa sila og way nagbantay kani kaway nagbantay, mo nang ari sila mo tagpa. Ug ara bang daghanan sa tagpay nganan sa way magkabantay, hurot ra ba jud. Na dari daghan gali po na. Sayang ni. Gwapo ra bang tagkuha sumay. Kanang pagtubo. Batasan din mga mata jud. Batasan. Mga mata. Batasan. Weh. Napoy ginagmay ra mga taglima ka buok at tubad sila to magbuwag-buwag sila. Oh. Silingan mo? Oh. Sana kaupig. Naman ito. Kaupig. Mga mata. Injo po itong dato na unahan. Kato. Halag jud. Kung batis maza. Nakulakaw sa ako. Lamin ta usa ka og kanang may panoramic. Ito ba kamutuhan? Da mapa-drone kung undoy. Mahadlak si panoramic di sa pasalig. Pero ging na mo ko doktor lagi nga okay rag mag hiking nga na. Da mahadlak si panoramic. Bisin sunod semana siguro. Basig pwede na kumusaka rito. Gahapon, kadaran mo ko sila purami. Sakit agang dughan. Dari ba katang kasing-kasing sa kuan wa. Sakit ba kang sa giwa? Sa musugon sunsog sakit. Dasay pud mo wa ansa sakit na pud. Ansa. Mo ug mahilo na. Sakit man. Mao to ning chat ko sa ang Doktora Emily pagkaudto. Yung kudok lang na yung sabay buhaton na dani nga ni sakit man naghang dughan. Gabi naman siya ni reply. Ingon naman siya nga proceed to the emergency asap nga napatuon ko sa emergency. Kulbaan lagi ko. Madugal pud kay nawa ra pud ang sakit. Pagkagabi nawa ra. Kay wa ko to nawa. Maadto jud emergency pa gus kay siyempre kasing-kasing ba da. Operahan na hunja ang sakit. Nga po nga na basig sa panahon. Kaya ay magpapanahon gahapon sige uwan. Unsa nang utana ko sa mga di pang operahan pag kasing-kasing pareha na sakit ko no pag ilaha. Pero ila ko nung baliwala. Pag gahapon ang harapan siyang gibaliwala. Sige, gali gihapon ko og kuan paninda sa mga product ni Prame sa TikTok. Ang ipang post lagi kay basig mahalinan ta. Kadaghaman si nag-appelit nga dagay halin. Mao trag video ko gahapon upat man kilo to ka buok product nang karong adlaw pahuway sa ako. Ug mana pod. Gahapon pa ko nakasuway nga ning sakit dari. O mag-suspend ko no kanunay isa nga proceed to emergency. Og sige pa jud og suspend. Unsa kay kuan man nawa ra siya sa pagkagabi salamat sa Ginoo. Ako di na jud ko gusto nga inganang madang emergency. Kanang nay humanak ko dana. Sakay na ambulansya, adto na po sa ospital. Ginoo ko, di lalim. Kay para bay kwarta. Aga pong i-expect nagahiman naman kog opera nga na abi ko na di mga bati-bation.
naa pa di ay mao nang di lang ko mag-expect Ginoo naman siya magbuhat sa tanan kay nga na bisag gioperahan na naa man jud gapoy bati-bation di ay sa una katong wa pa ko operahe sige jud tugkuan kasakit agang kasing-kasing dani daghan sige jud sa gahapon ang sakit kay gahapon pulbaan gali sa prami yan siya nga magpa-emergency lamang kuno ko dagan ang na emergency mag-uuna pag mga katawhan subay kay kasi mo bantay na kay nga na was limuel sana ako masagian po sa Ginoo kanunay nga gusto gud ko guilty nga panglawas di dalim ning masakit labi nagma-admit sa ospital nga na isirak adyo suka na pag mga dagom lihis ka kalihok di dalim mao lagi nang bahala og way kwarta basta kay healthy laman jud ang panglawas bahala lagi og way kwartang daghan basta kay di laman jud masakit kay og masakit di lalim na adto ka sa ospital umudugay ka didto dako kaadyo imong bilda ana kadto galing ang samad sa kasing-kasing pagka December na infection unsa gibalik ko sa Philippine Heart Center dako galing ang kuan didto billing 100,000 kapin makapangawot sa ug anak ka billing gawa na ko dito kuan GA nga tong hinatag sa gobyerno kaya gihatag sa mga politician igo ra gibayad sa opera wala di igag mga sobra kung sobra pa ron to 100 okay ra ta mo to ning bayad laban di mis amang kaugalingong kwarta adto gali kadiha pa ko nasalin katong hinatag sa mga nagmahal hoy ang gibayad naluwas ka sa pagkang kinabuhi salamat sa Ginoo salamat ka sa tanang nagmahal lako-lako ako kay masig kuan siguro pud to parang nagsigara kong lubog-lubog bawa ko exercise na magay ko lako-lako ra ba ko di ko magsanggatoy ako na di ko mauwaw bahala na di ko mauwaw kanihan adto ko sa merkado wa ako nagsanggatoy ang kay sakit man kay gang sama dari sa daghan ang tambak siya wa ako mang-expect nga moingani din siya mo tambak kay katong bis ni agi gioperahan man kong December Mayo, June, July nga wa pa siya mo tambak gamay ra siya mura jud nga ra plata siya tingara ko ni tambak magkalit pero sige na lamang basta kay buhi mao pud ni kuan remembrance pud ni di naman habrahan bahala ang mga tawon dahil gumutanaw nga na ang sa nang badyaw nang bra bahala pud mo ingana di man sing paghang wantoy ug ingog arang makaadyo nga mura kapadas nga nagbitay sakto ra man pud bahala guning atngaw nga mo ugdo sakit lagi kay gang sanggatoy kuan naay mga wire katong bago pa kong gioperahan ni palit ra ko og bra nga wire usara ka buo kay di mo ko ganahan og kanang naay wire kay mura maglainon unsa karon pugas na ko gusuot og kanang naay wire kay aron isda mo sakit man gug naay wire kay mo sabod unsa ni tambak ang samad sa opera mura sa nabignat ba mo nang sakit ginalaman bahala na niya ada pud magkaro gali na ni og durag sanggato ni og durag wantoy mariz luodag tigawang na to sige pangabog sa maja luoy wa ba si apo day mo na mo abog bantayan ta na bisig nay marakan sa bako Jesus, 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 Jesus. Basta mo yung kontag Jesus, mention tayo nga na malisang na ko ng mga unsa na mga malang mananap diha. Wala may bunga na imong pasyon dang. Wala bunga. Muto na puno tag kalabangan. Mo yung tag Jesus, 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 Jesus. Nga na. Katang i-mention si Jesus. Kaya og na to yung mga malang mananap, malisang puno na sila.
Likod. Hala, grabing lami ang sili. Gana. Ya. Ang gana mo silis pura may dani di ay. Nga ko sili. Why sili dito sa puti? Mangipo ko rin. Dang tagay ko sili dang. Ang nadasbay. Teka na magkilaw ah. Hala, daghana di bungang limonsito. Dari po di ka. Nang humot. Suot-suot. Katos Manila, wanay ka suot-suotan. Nga ni. Ganahan mo kung suot-suot. Kuan, labong-labong. Kaya mama niya manggiandan sa una lagi itong bago pa ng suguro vlog. Suot-suot sa kalabangan. Mga ahoy. Muwag po dadji. Sa buok. Karala kay sinaw. Karam sinikanon. Tambaw sa harat sa tilaok ba? Tapos buhoro ba? Makaipod. Naray bunga di naman maklaro kay green. Mamuds. Mamuds. Hey! Ano ba to? Urbaan na kapan man di ay. Kung ikaw kapan na ka kay batasan. Sakto na. Palabian basin po nga. Tilaw ra man tag-asdem, gamay. Tapos basak. Ang itabangan tong tiguang nag-abog og maza. Luwi naman. Yung mas neto silingan. Yung sa naabada nag-asawa sa naabada asawang kagawad. Kailan ni. Kay tama mo pangabog sa maza kan daghan naman. Mas sa kaapas. Napahak ng magazang humay. Nga naabada asawang kagawad. Ni ko na aman kung silingan demo. Di man, datro mis kaupig. Aw kaupig kuno mo. Silingan naman na mo puan. Katong ay nagbantay dani sa una. Tintin taga kaupig man to.